Adi ka papaso ba niya? Panahon piniste. Ano ba adi? Pare, dapat imong mga utanon nila, may mga dagmayong ka ba da? Umaya, pagkat mariremedyo. Hindi makakuan, kaukaw dagmay kaya ito nakuan. Naglawlaw ko kuyog, tatagan nala, ha? Sige. Pangutan pero, hatagi nalak niyan ha? Oo, hain ba na dito? O, ay pagdarot ha? Oo, salamat pare, dilak pagkaya. Lagi ito na akong parigod man kamakiutan eh. Nang paborito ko niya itong utan. Kada adlaw na haros. Papasok. Pare, makapoy dito tim bukid. Kuhan ko pare, adi nang languhan na kidagmay. Yan, ano mo pare pag... Kuha na! Kabuta. Gabuta! Dik nakaon ni dagmay kung direport tunod. Ano, pamuris yung mat mo hakon pare. Pare, ginupod ko nimo. Sugangan kayo rin ko sugangan dito. Badaw, yung mo na ginubos pati tak gamit. Baka na Yung ko mo na pare, tingara. mag-uutan ako. Kada ko ha. Badaw, nga akon pare pamuris yung man